Tulo ka violation kung kalapasan ang nakita sa investigating team sa Department of Environment and Natural Resources batok sa Hulufids Enterprises sa Dumoy ning Dakbayan sa Davao. Kini milambigit sa ilang boiler o sa ilang paglabay sa hugaw, hinungdan nga miangal ang mga residente sa kabaho sa hangin o kabaho sa ilang kanal nga moagi sa kabalayan didto sa Dalyaw ning Dakbayan sa Davao. Gisaysay kanamo ni DENR Regional Executive Director Bagani Fidel Evasco. As of now, they are still on the process of constructing that boiler and repairing for that boiler 1 and 2 for the Hulufids. Matod ni Director Evasco, gipadala na nila ang ilang rekomendasyon sa buhatan ni Mayor Sara Duterte Carpio kay ang ilang papel maulang ang paghatag sa expert opinion sa issue ug ang pinal nga desisyon magagikan sa lokal nga panggamhanan. Partly, the recommendation is for the transfer, but again, the local government is the full command for that transfer, not us from the DENR. We are just giving expert opinion with regards to that. Gustuhon man sa DENR nga i-transfer ang planta, wala sa ilang kamot ang desisyon tungod kay ang City Government of Davao ang ahensya nga mao'y muhatag sa ilang pinal nga desisyon kabahin sa rekomendasyon sa DENR. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!